TNT. Sa TNT All Access Plus 99, ana kay 5GB data ug unli calls and text sa tanang networks sulod sa 15 kadlaw sa presyong 99 pesos. Palit na dayon og TNT SIM ug mag-load pinagi sa *123#. Terms and conditions apply. See TNT website for details. TNT All Access Plus promos run from July 25, 2024 to October 30, 2024 per DTI Fair Trade Permit number FTEB-198738 series of 2024. This song was brought to you by Rexidol Forte, mas paspas banat sa bugat nga naay kadungan nga labad sa ulo, pamaol o pwedesad nga hilana. Kamautang mo diskarte, bisan magdungan-dungan pa ang mga hagit sa kinabuhi. Pero unsaon kung magdungan ng bughat, labad sa ulo, pamaol o hilana, diskarteng Rexidol Forte na! Mas paspas banat sa bughat nga naay kadungan nga labad sa ulo, pamaol o pwedesad nga hilana. Mas paspas banat sa upat, bisan magdungan pa! Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult. Our town, our radio, radyo natin. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Dito'y Pilipinas, may isa lang tiradyo. Sa Pilipinas, usa lang bay ang radyo. DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyo dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw ba kalimti ang inyong EXL Magabuhay Capsule? Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Tungod sa mga importanteng function sa mga baga, dapat lang nga ato kining atimanon pag-ayo ug ang kinatibukang respiratory system. Gawas pa niini, daghang klase sa sakit ang pwedeng muigo sa respiratory system. Sama na lamang sa impeksyon, mga hereditary o allergies o cancer. Mao nga importante ang pag-atiman sa respiratory health. Sagad sintomas sa mga sakit sa baga ang pagpanghuot sa dughan, pagpaspas o paghinay sa pagginhawa ug ang malisdan pa usab sa pagginhawa. Pwede usab nga hinay ang pasyente tungod sa kakulangon sa oxygen. Kung nakasinati ka og mga ingon niini nga sintomas, angay magpakonsulta ka sa imong doktor aron nga masaran kung unsa gyud ang pwedeng tambal alang niini. Sagad kung kumon og dili kaayo grabe ang sakit, mamahimo kini nga pagatambalan og antibiotic, antihistamine o expectorant. O kung seryoso usab ang kondisyon, posibleng gikinahanglan na gayud ang lung transplant o uban pang klase sa operasyon. O kung nasinati usab o namatigdan ang mga sintomas nga gikaingon, dili gilayon mawala ang mga nesgutan, muadto gilayon sa imuhang doktor aron nga ma-diagnose o matambalan gilayon ang maong sakit. Ang nagkalain-laing characteristics usab ug sintomas sa mga sakit sa baga, sama sa atong gikaingon, ang kanunay nga malisdan sa pagginhawa mao'y ginabati sa mga tawo nga dunay sakit sa baga. Pwedeng malisdan usab silang mag-inhale o mulanghap o di ba kaha, dili igo ang mga nakuha nila nga hangin. Dugang paniini pwede usab nga makasinati og pagpanakit o pagpanghuot sa dughan samtang ginhawa. Adunay mga sakit nga kumikan sa genes ug duna usay mga makuha tungod sa lifestyle. Pipila sa mga common nga respiratory disease ang asthma o hubag, usa ka kondisyon diin manghubag og mukipot ang airway sa respiratory system. Maghatod og hubag ang pagbuo sa imong plema diha sa imong baga. Mao nga mas malisdan ka nga makaginhawa. Duna usay gitawag nga occupational asthma diin
na-develop ang maong hubak pinaagi or tungod sa exposure sa mga chemicals, asbestos ug uban pa. Ang sipon gumikan sa cold virus, moatake kini sa upper lungs, sa tutunlan ug mga sinus. Samtang daghan usab nga pwede nga hinungdan ang ubo, apil na niini ang asthma o hubak, allergy, bronchitis ug acid reflux. Bronchitis, kung duna kay bronchitis, manghubag ang mga bronchial tube nga ginaagian sa hangin. Naghatod usab kini og ubong dunay lagkit kaayo nga plema. Influenza, na ilhan kini sa tawag nga flu o trangkaso, usa ka makatakod nga sakit nga naghatod og impeksyon sa ilong, tutunlan ug baga. O kung dili gilain kini maatiman, pwedeng makamatay ang influenza. Pneumonia, mas naila kini sa tawag nga pulmonya. Pwedeng gumikan kini sa bakterya o virus. Kung duna kay pneumonia, mga hubag ang mga parte sa baga o adunay mga fluid nga makaipon diha og mga nana nga makita. Mo'y rason nga magalisod sa pagginhawa ang mga pasyente. Chronic obstructive pulmonary disease, usa ka grupo sa mga sakit nga naghatag og pagbara sa baga. Apil na dinhi sa mga sakit ang bronchitis ug emphysema. Sagad hinungdan niini ang pagpanigarilyo, pero pwede usab nga magkabaton ang mga taong wa manigarilyo pinaagi sa paglanghap sa maong aso sa sigarilyo. Asbestosis, kung makalanghap ka og mga fibers og asbestos, pwede usab nga makabaton og asbestosis. Sagad, mga construction workers ang makabaton og ingon niini nga klase sa sakit tungod kay adunay mga construction materials nga adunay mga asbestos sama sa mga fireproofing og insulation materials. Pwedeng mo resulta kini sa mesothelioma, usa ka klase sa cancer, ang asbestosis. Whooping cough, gitawag kini og whooping cough tungod sa iyahang tingog nga nahimo sa pag-ubo sa pasyente. Ang clinical term sa whooping cough mao ang pertussis. Adunay bakuna alang sa maong sakit nga gitawag og DTaP vaccine o ang gitawag nga DPT. Ang tuberculosis usab o TB usa ka takod nga sakit sa baga nga gumikan sa bakterya. Paspas nga makatakod ang mga sakit o pwede usab nga mukalat sa ubang parte sa lawas sama sa utok, spine o kidney. Ang BCG vaccine ginahatag kini sa mga bata aron nga malikayan ang TB, pero dili kini epektibo ngadto sa mga hamtong o idarana. Sa karon padayon paghihapon ang research para magkabaton og epektibo nga TB vaccine. Og nasayod ba kamong adunay mga natural nga alternatibo nga pwede usab nga makahatag og benepisyo alang niini. Kani ang ato ang pagasayron sa pagbalik sa atuang programa. Kasama mo, kasama ko, kasama nating lahat. Sama-sama nating langhapin at namnamin ang sarap ng EXL Coffee. EXL Coffee, the wellness coffee blend. EXL Coffee, mapalit sa mga suking tindahan ug mga butika. Kamakabuhay pa rin kamong nagpaminaw din sa atong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Ang tigama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL All-in-1 Skincare Oil. At tiging sa gihapon ang inyong makauban para sa health tips for the day. Ang mga herbal ginagamit na isip tradisyonal nga porma sa tambal ilabi na ngadto sa mga remote areas sa Pilipinas. Daghang klase sa mga tanom ug nagkalain-laing siguradong parte niini ang ginagamit sa pipila ka mga daghang herbs nga nailhan nga epektibong herbal para sa baga. Og pipila sa mga herbal nga makatabang alang sa pagtambal ug pag-alibyo sa respiratory infections, paglimpyo sa congested lungs ug pagpaayo sa naglisod nga paghinhawa. Mao ang mga musunod. Ang thyme makatabang kini sa pagpagawa sa plema diha gikan sa imuhang baga ug mas epektibo kung haluan kini og suka ug asin. Makapagaan sa mga spasm sa pag-ubo ug maayo usab nga herb sa pagtanggal sa sipon tungod sa init niini nga sensation. Ang priskong thyme gikonsiderahan kining luwas nga herbs aron nga pagalimpyuhan ang imuhang baga kung gamiton isip panghalo sa imuhang pagkaon. Ang oregano
Giilang nga maayong herbal alang sa lungs tungod sa properties ni ini sama sa flavonoids, carbacril ug terpenes nga makatabang sa bronchial tracts. Ang luya sagad ginahimo kining salabat alang sa pagtambal sa sakit sa tutunlan ug sa ubo. Ang anti-inflammatory properties ni ini responsable alang sa pagtanggal sa congestion sa lungs ug paglimpyo sa airways. Kini makaparelax sa bronchia ug natural nga tambal sa atake sa hubak. Ug dili lamang kini, aduna usay EXL Makabuhay Plus dietary supplement nga makatabang aron nga makabaton ka og kahimsog sa panlawas. Ang EXL Makabuhay Plus dietary supplement usa ka preventive, immune booster, multi-herb ug prebiotic food supplement nga magahatag og dugang nutrisyon, mga importanteng bitamina ug minerales ug fibers sa atuang lawas. Makatabang usab kini aron malikayan ang mga grabe ug kumon nga mga sakit sama sa bronchitis, pneumonia, asthma, sama sa diabetes, hypertension, cancer, rheumatism, arthritis, memory loss, insomnia, cardiovascular diseases, respiratory tract infection, bronchitis, pneumonia, asthma, kalintura, gumikan sa dengue o malaria, flu, ubo, sipon, kidney o lung problem na sagad resulta sa mga dili maayong ginakaon, kulang sa nutrisyon, malnutrisyon, stress, kulang og tulog, way ehersisyo ug unhealthy lifestyle. Ug ganang naglangkob sa atong programa ning adlaw hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Kung duna mo'y mga pangutana bahin sa EXL Makabuhay Plus products, mamahimong tawagan ang hotline 0917-728-1434. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini ang inyong atiging inyong nakauban hangtod sa sunod higayon, makabuhay nga adlaw ug ampingi ang inyuhang kahimsog sa panlawas. Halina't magmakabuhay. Radyo natin. Good news sa atong mga mag-uuma. Mapalit na sa Margie Grace General Merchandise ang fertilizer nga 414 Complete Fertilizer, 1620 Fertilizer o Urea Fertilizer. Mga produkto sa Philpost. Abono sa palay, kinahanglan ang mga produkto sa Philpost. 414 Complete Fertilizer, 1620 Fertilizer o Urea Fertilizer. Mapalit sa Margie Grace General Merchandise na himutang sa Barangay Santissimo Rosario, Naval, Biliran. Tumigil